watching the Hope Channel. Samtang ako magpadayon ning mangit-ngit nga panaw, gibati ko ang kasakit o ang tumangkauhaw. bisan pa man may nagpabiling pagtuong gikuptan, maoy nagapadasiming tanan, kasakit walaig sa bayan, kay ginabuhi maoy ibukti. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo, maoy buuban, ug ibangan duling talagong isaliganin mo, maoy maglaom ang kinabuhi nga hangtod karon di ko pa makita ang kinutuban. May higayon nga mabalong ang suga kung gikuptan, bisan lisod kining panaw nga atong giapilan. awan ang mula hukay sa luma, maoy magmalaumon, unang Ginoo ang atong sunod. Kang Jesus nagimo ang pagtuong, dili mo luban, kay ikaw man ang Diyos nga sa panaw mo,
Hope Channel, Southern Mindanao. Isun, kumusta ka? Niining panahon na lumalandong ka ba? Niining kalibutan na ang mga ilhanan diya sa kalangitan nagpamatuod sa pagbalik niya. Ayaw pagsalit sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, halayo sa kamatayon. Daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, ug sa kaluwasan sila nangapaghyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhi pa walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalit sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, halayo sa kamatayon. Daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, ug sa kaluwasan sila nangapagyas. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kitang tanan mga tubang sa humana ni Kristo, tanang binuhatang maayo kauban, ug sa pagbalik niya kita pagahugman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhi ka walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma maoy kapagyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan diha ni Jesucristo, diha ni Jesucristo, apan diha ni Jesucristo sigurado. Igsoon, kumusta ka? Hope Channel, Southern Mindanao. Ang kasing-kasing nagsubong, nahimong sala karon hilo na. Krus nga gipasan nahimong nga gilansang sa krus kagawasan. Life from us.
sa pag-antos nakapaayo. Giula ang dugo sa kalag ko. His crown of thorns made me royalty. His sorrow gave me joy untold. Kinabuhi niya, gihatag niya. Unsay balus ko, gitag na ay kamatayon niya. Aron pagluwas nato tungod sa gugma, kaluwasan maangkon ta. Giapi siya, gisalikway sa ninang dunot o gidaog-daog. I am loved and accepted, and I went out of righteousness. Ableg wita, inawilan, alang ligitog diin, kanun papa, tita cruz, alang didong tungod di kakto duwatag ito Ang pag-alagad mo karon kumusta na? Masiguro bang di kalimutan ka? Inuman mo ba ang mga sugo niya? Kay ikaw gihigugman niya. Si Jesus bumalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus andam na, ikaw andam ka na ba? Ang panahon karon dili masiguro, ang sigurado si Jesucristo. Itugian ang tanang mga kabalakan, kay ikaw panalipdan niya. Si Jesus bumalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus andam na, ikaw
handang ka na ba? Diyos nung kinaiya, mahuray madala sa punoy anan nga gihandang niya. Usa siguruhan nga ngayan ka na sa pagsulod sa gikaiyan niya. Si Jesus mubalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus andam na ikaw, andam ka na ba? Si Jesus mubalik na, andam ka na ba sa pagsugat kaniya? Si Jesus andam na ikaw, andam ka na ba? Si Jesus mubalik na, andam ka na ba? We are blessed to have a faithful servant of God who has dedicated his life to ministry. For many years, he has served in various districts under the Southern Mindanao Mission, leading and nurturing God's people with commitment and passion. He completed his Bachelor of Arts in Theology at Central Philippine Adventist College in Bacolod City in 1994. With a deep desire to grow in his calling, he later earned a Master of Ministry at the Adventist International Institute of Advanced Studies in Silang, Cavite in 2016. Beyond his ministry, he is a devoted husband to Evelyn Gervasio Buncato, a dedicated public school teacher. Together, they have been blessed with 3 wonderful children. Currently, he serves as the Sabbath School and Personal Ministries Director of Southern Mindanao Mission, helping believers grow in faith and discipleship. His love for the gospel, dedication to the church mission, and deep faith in the Lord continue to inspire those he serves. As he shares God's message tonight, let us listen with open hearts and prayerful minds. Let us warmly welcome Pastor Edmund G. Bobo. Ayong gabi mga kapaglaom, kumusta kamo? Ani na usab kita niining atong matagabi nga programa Harvest 2025 Celebrating God's Love and Care. Alang niadtong among mga kapaglaom nga naa dinha sa inyong puluyanan, ako kamong gihangyo nga inyo nang ipahaluna ang inyong kaugalingon, ang bug-os nga panimalay. Ang uban siguro kaninyo ana sa inyong sakyanan, inyo nang pakusgan ang inyong audio sa inyong salakyan, ug ang uban nga anaa nagamonitor diha sa inyong YouTube o sa inyong Facebook, palihog ayaw kalimot sa pag-like and share niining atong link aron nga ang uban adunay kahigayunan sa pagpaminaw alang niining atong programa. Maong hinungdan nga karong gabi una ani na usay kitay interesting nga topiko nga atong tagaan sa pagpamalandong alang sa paghibalo bahitungod sa gugma sa Dios sa atong pagpangandam labi na sa iyahang pagbalik. Sa maong hinungdan nga ang atong topiko giuluhan kini the 1,000 years of peace nga giingon sa balaang kasulatan. So sa di pa ta magsugod, ako kamong gihangyo nga atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Dios nga mahigugmaon, tag-iya sa among kinabuhi. Ginoo, magatuo na usab kami sa imuhang pulong. Nagahangyo kami nga ikaw magauban kanamo. Ablihi ang among pangunahuna sa pagsabot, og tagai kami kasing-kasing sa madinawaton sa paghibalo niini nga kamatuoran. Bendisyon ni O Dios ang among mga kapaglaom nga nagapamati karon. Aron pinaagi niini kami mapanalanginan sa imong pulong. Sang ngalan ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Okay. Dinhi sa balaang kasulatan mga kapaglaom. Dinhi nato masayran kung unsa
ang gustong mahitabo sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na hinungdan nga ang Dios nagahatag kanatog mga pamaagi ug impormasyon aron kita makasubaybay ug atong makita kung unsay angayan natong buhaton. Sa pagsugod niining atong pagtuon mahitungod niining gisulti sa balaang kasulatan nga 1,000 ka tuig nga kalinaw alang sa iyang mga katawhan. Sugdan nato kini pinaagis pagbasa sa giingon sa libro sa Pinabdayag kapitulo 20 bersikulo 1 paingon 2 nga nagaingon, og unya akong nakita nga gikan sa langit nanaog ang usa ka manulunda nga sa iyahang kamot diha ang yawi sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban. Og ang usa kadakong talikala bersikulo 2, og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mao ang yawa og siya sa Satanas, og iyang gigapos siya sulod sa 1,000 ka tuig. Nagpasabot kini mga kapaglaom nga sa pagsugod sa 1,000 ka tuig mao kining panahon nga si Kristo magabalik, og sa iyahang pagbalik atong masayran nga gisaysay sa libro sa Pinadayag nga niining panahona si Satanas pagdakpon og siya pagagapuson unsay buot pasabot niining gigapos diha sa 1,000 ka tuig tungod kay atong matun-an dugay-dugay nga si Satanas mag-inusara niining kalibutan. Gigapos siya sa talikala sa sirkumstansya tungod ko wala na siya'y iyahang matintal tungod kay ang mga matarong dalon ngadto sa langit og ang mga dautan yara sa kamatayon og siya magainusara niini nga kalibutan. Atong dugangan ingon sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16-17, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, idubanan og singgit sa pagsugo, og sa tawag sa punuan sa mga manulunda, og sa tingog sa trumpeta sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpangmangon. Og kita nga mga buhi nga mga nahibilin, pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan, og sa ingon niini kita makapakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Nagpasabot kini nga sa panahon sa pagsugod sa 1,000 ka tuig nga gisulti sa balaang kasulatan, ang mga panghitabo mao nga si Kristo magabalik niini nga kalibutan. Og kabahin ni ana mao nga kadtong mga matarong nga nasa lubnganan magapaminaw sa tumpitang nga pagatingugon unya sa punuan nga manulunda, og sila pagabanhawon ni anang panahona, og ang mga matarong pagasagmiton sila diha ni Kristo Jesus. Nagpasabot kini nga sa pagsugod sa 1,000 ka tuig ang mga panghitabo mao nga si Kristo mobalik og ang mga matarong pagabanhawon. Nagpasabot kini nga panahon sa unang pagkabanhaw nga gisulti sa balaang kasulatan kini para lamang sa mga matarong. Mao nang gaingon ang balaang kasulatan nga bulahan kamo nga makaambit sa unang pagkabanhaw tungod kay ang unang pagkabanhaw para lamang kini sa mga matarong. Mao na nga nagaingon ang balaang kasulatan kailo kamo nga makaambit sa ikaduhang pagkabanhaw. Tungod kay ang ikaduhang pagkabanhaw, dili kini ang mga matarong ang pagkabanhawon, kung dili ang mga dautan nga atong matun-an kana dugay-dugay. Atong padayonon, kung unsay giingon sa balaang kasulatan. Ingon sa Mateo 8 bersikulo 11, og sultihan ko kamo, nga daghan unya ang mga buot gikan sa sidlakan og sa kasadpan, og manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Isa ka pagpamatuod nga sa panahon nga si Kristo mobalik, ang tanan niya nga mga katawhan nga mga maayo ug matarong kauban ni adtong mga nabanhaw nga mga maayo, silang tanan magapakig-uban kay Kristo Jesus. Tungod kay si Kristo Jesus kauban siyang manulunda, maoy magakuha sa iyahang mga katawhan.
adunay istorya mahitungod ni adtong gira ang numero 2 niining atong kalibutan sa panahon ni adtong ikaduhang gubat sa kalibutan. Si Jonathan Cartwright, usa ka sundalo sa Amerika, gibilin ni Douglas MacArthur didto sa Leyte samtang si Douglas MacArthur ning biyahe balik ngadto sa Amerika. Siya mo'y gitugyanan sa in-charge sa tanan nga sundalo nga Amerikano sa maong lugar. Apan ang istorya nagaingon tungod sa kadaghan o kalig-on sa mga Hapon nga sundalo, napildi sila o gidakop sila. Ingon pa sa istorya, ang paglaom na lang ni Jonathan Cartwright nga gitugyanan nga mao ang magapangulo sa mga sundalo sa Amerikano didto sa Leyte ni anang panahona, mao ang pagbalik ni Douglas MacArthur. Atong move on ang istorya, migbalik si Douglas MacArthur uban sa daghan nga mga sundalo nga Amerikano og ilang napildi ang mga Hapon og ilang nakuha pagbalik ang tanan nga mga bihag o kabahin na niini, mao si Jonathan Wainwright nga gihimo na nga general ni Jonathan MacArthur. Ingon si Jonathan MacArthur, tindog ka sa akong kiliran. Gikan karon, ikaw na ang magahimong general o magadumala niining daghan nga mga sundalo tungod kay ilang napildi ang mga Hapon. Mga kapaglaom o mga kaigsuunan nga naakaron diha sa inyong puloy-anan nga nagapaminaw atong hinumduman nga ang atong paglaom mao lamang si Ginoong Hesus ang iyang pagbalik. Mao na hinungdan nga niining istorya niining 1,000 ka tuig gisulti sa balaang kasulatan. Mao kini pagpasiguro o paghatag kanatong paglaom nga ang atong paglaom mao lang pagbalik ni Ginoong Hesus uban sa iyang manulunda nga magaanhin niining nga kalibutan o magabanhaw ni adtong mga matarong nga nangamatay o sa pagkuha ni adtong mga matarong nga nasapwan nga mga buhi. Ingon sa Pidadeyag, Kapitulo 20, versikulo 4 ug 5, atong padayunon sa pagbasa nga nagaingon, unya dihay nakita ko nga mga trono, og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilahang pagpanghimatuod mahitungod kay Hesus o tungod sa pulong sa Dios. O nga wala mo simba sa mapintas nga mananap o sa iyahang larawan o mula mo dawat sa iyahang markadiha sa ilang mga agtang o sa ilahang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab o na naghari uban kang Kristo Hesus sulod sa 1,000 ka tuig. Pagkaanindot pamalandungon. Nga bisan nagaantos kini nga mga tao sumala sa gisaysay sa libros pinadayag sa ilang kapanahunan apan sa pagbalik ni Ginoong Hesus tungod kay sila nagatindog sa kamatuoran. Ilang gipakamatyan ang kamatuoran nga gihatag ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Sila gibalik ang ilang kinabuhi. Og sa diha nga sila nabanhaw, sila nagikakuyog og nagikauban ni Ginoong Hesus diha sa 1,000 ka tuig. Nagpasabot kini nga nabanhaw sila diha sa unang pagkabanhaw. Tungod kay ang unang pagkabanhaw, mao kini ang mga panghitabo uban sa pagbalik ni Kristo sa pagsugod gayud sa 1,000 ka tuig nga imong makita ug imong mapamalandong ang kasiguruhan nga dili kita angay mahadlok sa diha nga kita mag-aalagad kay Ginoong Hesus. Nga bisan kun uyugon og salayon kita sa atong pagtuo, bisan pa nagatubang kita sa kamatayon. Ingon sa pinadayag, ang uban kanila nangamatay, apan si Kristo nagapasalig, tungod kay wala sila mo simba sa mananap nga mapintas, wala sila mo dawat sa marka diha silang agtang sa ilang mga kamot. Sila gibanhaw o gitagaan o kasiguruhan ni Kristo nga may mangin kauban kaniya diha sa 1,000 ka tuig. O bahin sa uban pa nga nangamatay,
Kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang 1,000 ka tuig, kini mao ang nahaunang pagkabanhaw. Unsa di ay? Ang unang pagkabanhaw para lang sa mga matarong. Apan kadtong nangamatay nga ang ilang kinabuhi, wala matugyan kay Ginoong Hesus. Og nagapatuyang sa pagkinabuhi nga kalibutanon, sila mabanhaw human pa sa diha nga magabot ang ikaduha nga pagkabanhaw. Atong padayonon, ingon sa ikaduhang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 8, ug unya ugaling ang masupilon ikapadayag na, ang pagapatyon kini sa Ginoong Hesus, pinaagi sa ginhawa sa iyang baba, o pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyahang pag-abot. Nagpasabot kini nga panahon mauunya ang mga tao nga wala magasunod kay Kristo Jesus sa iyahang pagbalik, dili sila makasugakod sa pagtulok sa kasilaw sa himaya sa Dios. Og sila mga matay og mahimong kabahin niadtong mga tao nga mga matay o magahulat sa ikaduhang nga pagkabanhaw. Nganong ikaduhang pagkabanhaw tungod kay ang ilang kinabuhi wala mahiuyon sa kabubuton sa Dios. Jeremias 25 versikulo 33. Atong basahon kay siya nagaingon, og ang mga pinatay ni Hiyuba ni adtong adlaw mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta ngadto sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan ni pagahipuson ni igalubong. Sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Makahaladlok nga palandungon alang ni adtong mga tao nga maabtan sa pagbalik ni Hesus nga ang ilang kinabuhi wala mauyon sa iyang kabubuton. Dili sila makatulok sa himaya sa Dios sa maong kabangdanan nga mahimo silang kabahin niadtong mga tao nga mga matay tungod sa kasilaw sa himaya sa Dios. Og ni anang panahona ang isa pa gyud sa makasusubo nga pamalandungon mao nga wala nay maghilak nila. Dili na sila hipuson kay nganuman wala nay magalubong kanila. Ug daghan unya ang mga matay. Nagpasabot kini nga samtang ginawali ang pagbag-o sa kinabuhi, pag-usab sa kaugalingon, sa pagpangandam sa pagbalik sa Ginoong Hesus. Atong nahibaluan nga doon na usab day daghang mga tao nga nagapabilin sa pagkinabuhi nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mauna nga makaluluoy pamalandungon kung ang atong kinabuhi wala nato matugyan kaniya. Bisan unsa pa ang atong paninguha nining kalibutan. Bisan unsa pa ta kamaayo. Bisan unsa pa kasiguro kita sa atong hunahuna. Kung ang atong kasing-kasing layo kay Kristo Jesus, wala kita nagasubay sa iyahang mga gustong mahitabo kanato nga magkinabuhi nga Dios nun. Kining tanan mahimong walay pulos. Tungod kay ang atong kasiguruhan, anaa lamang kaniya. Atong padayonon sa pagbasa, nagingon dinhi, gitan-aw ko ang yuta, og ania karon kini awaaw. Nganong nahimong awaaw? Tungod kay ang mga tao nga malauton, mga matay. Og wala nay sulod, og ang kalangitan, og sila, wala ay kahayag. Atong padayonon, versikulo 24, gitan-aw ko ang kabuktiran, og ania karon sila minglinog, og ang tanang kabungturan ming irog ngadto og nganhi. Gitan-aw ko og ania karon walay tao og ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan mga kalagyo. Versikulo 26 ato padayon sa pagbasa. Gitan-aw ko og ania karon ang mabungahon nga uma nahimong kamingawan og ang tanang mga syudad didto nangalumpag sa presensya ni Hiyuba og sa atubangan sa iyahang mabangis nga kasuko. Nagpasabot kini mga kapaglaom, mga kaigsuonan, mga kauturan, nga kini nga kalibutan, mahimong maawaaw. Tungod kay sa pagbalik ni Ginoong Hesus, kung ang imong kinabuhi, wala mauyon kaniya. Dili ikaw makahimo sa pagsugakod, sa paglahutay, sa paglantaw kaniya. Tungod kay ang iyang himaya, ang iyang kahayag mooy mupatay o muhatag kanimo sa silot diha sa kamatayon.
bisan asa ka mo adto, ikaw dili makalingkawas. Bisan unsay imong himuon, ikaw dili makatago. Tungod kay ang himaya sa Dios gamhanan ug musiga kini, ug mudulot ug mapatay diha sa mga tao nga ang ilang kinabuhi wala mauyon sa kabubuton sa Ginoo. Buot ipasabot, walay bisan kinsa nga makatago diha siyang atubangan, bisan pa ang lubnganan. Kay sa pagbalik ni Kristo, ang mga matarong pagabanhawon ug una, mamati siyang tingog. O sa ikaduha nga pagabanhaw, ang mga dautan usab, mabanhaw, buot ipasabot, walay magapabilin sa lubnganan, o walay gahom nga magapugong diya sa lubnganan, apan kining tanan, pinaagi sa gahom ni Ginisos, kini mahimong mamapamatud-an sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Adunay istorya mahitungod sa usa ka dato nga tao didto sa Hamburg. Kini nga tao iyang gihangyo nga kung siya mamatay, dili gayod pag-aablihan ang iyang lubnganan. Sa maong hinungdan, iyang gihangyo ang panggobyerno dito sa Hamburg nga iyang bayran ang maong nga lugar, ug iyang gipasiguro nga sa iyang pagbayad wala gayo manghilabot ug walay moabri sa iyang lubnganan. Sa maong hinungdan nga ang maong tao sa diha nga namatay siya, ang iyang gilubnganan gibutangan didto, it is paid by eternity. Buti pasabot nga ang iyahang lubnganan dili pag-aablihan tungod kay kini iya nang gibayran. Apan usa ka panahon samtang nanglabay ang mga katuigan, ang mao nga lubnganan mingliki ang maong lubong, ug adunay usa ka liso sa usa ka kahoy nga nahulog ngadto. Tungod sa ulan ug init, ang maong liso nabuhi, ug mingtubo kini. Ug sa pagtubo sa maong kahoy, ang maong kahoy dako ug mimbungkag sa lubnganan. Nagpasabot kini nga ang maong lubnganan matuod gusto sa maong tag-iya nga dili pag-ablihan, apan walay makapugong sa maong kahoy nga mingtubo ug mimbungkag sa lubnganan. Sa pagbalik ni Kristo Jesus, mga kapaglaom, walay makapugong kaniya sa diha nga patingugon unya ang trumpeta, ang tanan nga naa sa lubnganan magapaminaw ug maabli ang tanan nga naa diha sa lubnganan. Atong padayonon kung unsay giingon diha sa balaang kasulatan sa Pinadayag 20 bersikulo 2 ug 3. Siya nagaingon, og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga maong yawa og si Satanas, og iyang gigapos siya sulod sa 1,000 ka tuig, og iyang gitambog siyang ngadto sa bungaw, og iyang gitabunan kini og gitimrihan kini sa ibabaw niya, aron dili na siya makapahisalaag sa kanasuran hangtod matapos ang 1,000 ka tuig, tapos diini siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Buot pasabot nga sa pagsugod sa 1,000 ka tuig, mao kanang pagbalik ni Kristo o pagbanhaw sa mga matarong. Apan sa diha nga nagabot na ang 1,000 ka tuig, si Satanas magainusara, mao ni ang panghitabo, tungod kay siya walay pagatintalon. Mao na nga nagingon ang balaang kasulatan nga gigapos siya sa talikala sa sirkumstansya, tungod kay mag-inusara siya. Apan sa tapos niini sa paghimo sa 1,000 ka tuig, sa katapusan nga bahin, siya pagabuhian. Kay nganuman nga pagabuhian siya, tungod kay pagabanhawon naman ang mga dautan nga nangamatay, og mao kana ang ikaduha nga pagkabanhaw. Og si Satanas matagaan sa kagawasan o mabuhian sa sirkumstansya nga mag-inusara, tungod kay aduna siya'y kauban. Mao na hinungdan nya ni anang panahona, si Satanas muhimo na usab sa pagkumbinser sa iyahang mga kauban nga mga katawhan nga nangamatay nga gibanhaw sa ikaduha, ug sila magakuyog alang unya sa paghimo sa pagpangandam
sa pag-ilog sa gingharian nga nianang panahon na ipanaog unya gikan sa langit. Ingon sa Zacarias kapitulo 14, bersikulo 4 ug 5, nagaingon, og ang iyang mga tiil mo tindog niadtong adlaw sa bukid sa mga olibo, nga naaatbang sa Jerusalem. Nayon sa sidlakan, og ang bukid sa mga olibo mapikas sa iyahang taliwala ngadto sa sidlakan ug ngadto sa kasadpan. Og mahimo unya ang dako kaayong walog, og ang katunga sa bukid mubalhin ngadto sa amihanan, og ang katunga ngadto sa habagkatan. Bersikulo 5 nga nagaingon, og kamo mga lagyo paingon sa walog sa akong mga bukid, kay ang walog sa mga bukid moabot ngadto sa asal. O kamo mga lagyo ingon nga inyong pagpanglagyo tungod sa linog sa panahon ni Uzias nga hari sa Huda. Og si Yuba nga akong Dios mo anhi, og ang tanang mga balaan muuban kanimo. Higala og mga kaigsuonan. Mao kana ang mga panghitabo sa katapusan nga bahin sa 1,000 katuig nga mahitabo. Pinadayag 21 bersikulo 2. Aduday dugang nga gisaysay nga nagaingon, og nakita ko ang balaang syudad o ang bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa Dios, o gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Mahitabo kini diha sa katapusan nga bahin sa 1,000 katuig, nga samtang igapanaog ang maong bag-ong Jerusalem, nga naa ang mga matarong diha sa sulod uban ni Hesus. Ang mga dautan usab kauban ni Satanas nagapano alang sa pag-ilog niini nga mao nga syudad nga ilang ginalantaw nga ginatunton paingon didto sa olibo. Ato padaynon sa pagbasa sa Pinadayag 20, 6 ug 7, bulahan ug balaan ang tao nga nakaambit sa naunang pagkabanhaw. Sa mga taong ingon niini, ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo. Ug uban kaniya magahari sila sa 1,000 katuig. O ini katapos sa 1,000 katuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyahang bilangguan. You see, ato na kining gibalik-balik nga bulahan kadtong nagabanhaw sa unang pagkabanhaw tungod kay para kini sa mga matarong. Apan ang ikaduha nga pagkabanhaw kailo tungod kay kini para sa mga dautan. Og si Satanas magauban kanila tungod kay siya buhian diha sa bilangguan sa sirkumstansya kay aduna na siya'y kauban. Mga kapaglaom, angay baya nato ni nga pamalandungan. Tungod kay kini importante kaayo nga kita masayod nga kini di ay nga panghitabo. Kini dapat ato gayong preparahan. Ingon sa bersikulo 8 ug 9, og muguwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa upat katumoy sa yuta, sa Gog ug sa Magog, sa pagtagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Mao kini ang panahon nga mabanhaw ang mga dautan, og sila pagkumbinsiron ni Satanas tungod kay gusto nilang ilugon ang bag-ong Jerusalem nga magapanaog gikan sa langit nga anaa ang mga matarong. Bersikulo 9, og mitunga silang ngadto sa lapad nga yuta, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit, og gilamoy ning lamoy kanila. You see? Nagahandom sila nga ilang ilugon tungod kay dili sila makadawat nga ang mga matarong anaa sa bag-ong Jerusalem. Adunay istorya sa usa ka pamatanon nga samtang among pamatanon nakiglumba diha sa dula sa pakiglumba, dili siya makadawat nga napildi siya. Og iyang nakita nga ang mindaog sa lumba gihimuag monumento. Tungod kay nagapabilin siyang kasing-kasing ang kaligutgot nga di niya madawat nga siya napildi. Unsay ang gihimo? Ang monumento nga gihimo kini giguba niya. Apan samtang iya kining giguba, naigo siya o sa pagkaigo siya namatay. Nagpasabot kini mga kapaglaom nga walay makapugong o walay makailog
sa gingharian nga itagana sa Dios alang sa mga matarong. Ang yawa di magmadaugon, tungod kay sila kauban sa mga dautan, sila pagasunugon. Nining kapunon, gusto nako kamong imbitaron. Samtang aduna kitay kahigayunan, pangitao nato si iyo ba? Dili pa ulihing tanan. Ingon sa Soponias 2:3, pangitao nato siya. Tungod kay aduna pa'y kahigayunan, ihatag itugyan ta ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Kay siya lamang ang magahatag kanatog kadaugan. Sa dili madugay, siya magabalik. Gusto niya kitang kuhaon. Karon nga gabi, nagahandom ba ikaw nga mokuyog ni Kristo? Nagahandom ba ikaw nga ikaw ang bugos nimong panimalay? Inyong ihatag ang inyong kinabuhi kay Kristo Jesus. Kung mao ka na ang imong handom, ako ikaw dapiton, nga atong itugyan ang atong kaugalingon. Pinaagi sa pag-ampo ngadto kaniya. Iduko ta ang atong mga ulo. Dios nga mahigugmaon, tag-iya sa among kinabuhi. Salamat niini nga kamatuoran. Nga sa dili madugay ikaw magabalik. Ug imong kuhaon ang imong mga katawhan nga mga matarong. Bisan pagkadtong mga nangamatay nga nag-aalagad nga matinud-anon kanimo. Sila mahimong kabahin sa unang pagkabanhaw. Apan nasayod kami nga kadtong mga tao nga mahimong kabahin sa ikaduhang pagkabanhaw. Mao kadtong mga tao nga wala magatugyan sa ilang kinabuhi nganha kanimo. Apan nasayod kami nga di pa ulihi ang tanan. Tabangi kami. Pakamayuha o panalangini ang among mga kapaglaom o mga kigsuonan. Nga gusto nila ang ilang kinabuhi, maandam sa imong pagbalik. Bendisyon ni ang ilang mga desisyon. Kauban sa bugos na nga panimalay, nga untay walay mawala. Ang amahan, ang inahan, ang kabataan, ang tanan. Aron nga sa imuhang pagbalik, walay usa nga magapabilin, apan kaming tanan, magauban kami nimo, diha sa walay katapusan. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa imong pag-ampo. Kining tanan, among gilauman nga madawat, tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyuhang pagpaminaw. Hinaot nga nining kagabion, napanalanginan na usab kamo sa pulong sa Dios, sa paghibalo, sa pagpangandam, labi na sa iyahang ikaduhang nga pagbalik, o sa pag-andam sa atong bugos nga panimalay. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. You're watching the Hope Channel.